L. Joe Bagares, born on April 15, 1987, is a devoted family man, married to Mary Ann Alcantara Gamit, and they are blessed with 4 children. A passionate music enthusiast, L. Joe has been actively involved in music ministry for many years. He started at Hope Channel in May 2022, where he serves as both the audio man and music editor. While Praise Experience is his main program, he also contributes his talents to various other programs at Hope Channel. L. Joe enjoys writing songs and loves to sing, bringing joy to those around him. He believes that serving the Lord is the best option and choice in life, which drives him to continue his ministry. Please join me in welcoming our speaker, L. Joe Curan Bagares. Mayong buntag, mayong udtog, mayong gabi kang atong tanan mga higala, mga kapaglaom, mga kaigsunan. Kung asa man karon kamo na himutang, naglantaw kamo sa atong worship karon din sa nightly series. May nitong pangmusta dinhi sa Hope Channel South Philippines. Kung nakita ninyo naghawig og gitara mga higala, kantahan ta sa mo ha. Siguro ba ang imong pagbati? Nauna mo ba kung unsa na kaduulo kalayo ang imong relasyon ngadto kaniya? Musta mga higala? Nining kabuntagon, nining kagabion, o kaudtohon, unsa man kamo orasa, nagapaminaw, nining atong nightly series, mga igsoon. Kumusta ang inyong kinabuhi karon? Maayo ba? Kung maayo ang inyong kahimtang karon mga igsoon, pasalamati ang Dios tungod kay siya maayo. Usahay manggod, basta naata sa kahimtang sa maayo, malimot na tagampo. Tinod gina mga igsoon. Pero karon ang imuhang, kung ang imong kahimtang ana ka sa problema, kaguol o kabalaka, nawatan ba ka sa minahal sa kinabuhi? Pasalamati gyapon ang Dios mga higala tungod kay ang Dios maayo. Nakainumdum ko mga igsoon sa sugilanon sa usa ka amahan, elder sa simbahan mga igsoon. Yung siya Ginoo, papasara lang niya akong anak og board exam. Akong isaad nimo nga ako ni siyang himuong missionary. Ako ni paggamit sa imong bulaton Ginoo. Tuon man gitubag sa Ginoo ang iyahang pagampo mga higala. Nakapasarge sa board. Saad kay saad man, busa gipahimo niya mga igsoon nga missionary ang anak didto siya na-assign ang iyang anak didto sa Africa. Og subok kayo palandungon mga igsoon nga kining batan-on nagipadala ito isip missionary gitamas-tamasan sa mga tao dito mga igsoon sa Africa. Ang nahitabo mga igsoon, grabe kayo kadismayado ang iyang amahan, ingon ang iyang amahan. Ako galit lang gipahimong missionary, Lord. Naunsa naman tao ni nga, wala man mo bantay ang akong anak dito. Nipauli mga igsoon ang mga higala ang iyang anak dinhi nga nagsulod sa lungon. Pagkasakit sa amahan mga igsoon. Tungod sa kasakit sa dugan iyang gibati mga igsoon, wala na siya disimba. Kantahan sa mga kaigsunan dito, haranahan, di na gyud. Ingon siya, dili ko mabalik og simba, kay walay klaro ang Ginoo nga akong gialagaran. Kamaayo kay sa akong hunahuna, kamaayo kay sa akong plano. Ako pang gipa-eskwela, ako pang gipa-serve. Di sa Ginoo niya, wala kanya bantay dito. Nibalik akong anak din Bisitahan sa mga kaigsunan.
Ingon siya, brother, mabalik kong simba, brother. Kung matubag nimo akong pangutana. Unsa man iyang pangutana, brad? Kay itong tupagon. Mubalik kong simba kung matubag nimo akong pangutana. Nga asa ang Dios sa diha nga gipatay akong anak dito sa Africa. Lingo-lingo mga igsunan mga kaigsunan. Unsa ba akong itubag ani? Na mauli ang mga kaigsunan, wala pang isa itubag. Asa ang Dios sa diha nga akong anak dito, naghimo siyang bulaton niya, gipatay ra sa mga tao dito. Kung matubag ninyo akong pangutana, mubalik ko og simba. Din mga igsunan, nakabisita ang pastor. Pastor, mabisita dito ni Elder. Kay mauni mauto. Mubalik sa simba, pastor, kung matubag nimo iyang pangutana. Nga asa ang Dios samtang ang iyang anak dito namatay dito sa Africa. Dito na mga igsoon ng pastor. Elder, mayong buntag. Uy, pastor! Mubisita mi diri sa imo, Elder. Uy, sulod, pastor. Mayo kay naaka, kay ikaw imutubag sa akong pangutana. Istorya-istorya sila, mga kaigsoonan sa pastor. Ingon siya, Elder. Tubagon ako na imong pangutana kung imo sad ning tubagon ang akong pangutana. Ang akong pangutana, Elder, asa man ang Dios Amahan samtang nakita niya ang iyang anak dito nga si Kristo nga gilansang sa krus. Ang iyong pangutana, Elder, asa ang Dios samtang ang imong anak dito namatay? Tubaga ang akong pangutana, Elder, asa ang Dios Amahan samtang nakita niya ang iyang anak dito nga nalansang sa krus. Mga higala, mga igsoon, mga kapaglaom, kung maayo ang inyong kahimtang karon, pasalamati ang Ginoo. Pero karon kung ana mo sa kasakit, sa problema, mga problema nga dili ninyo masabtan sa inyong kinabuhi, mas pasalamatan nimo ang Dios, mga igsoon. Nga naman, kay kita, mga igsoon, tanan butang diri sa kalibutan, adunay purpose niya na, mga igsoon. Kung ikaw karon nasubo, na ay purpose, anak. Kung ikaw karon nawatan ka sa minal sa kinabuhi, na ay purpose ang Ginoo niya na, mga igsoon. Natabunan lang ang atong mata sa mga tubag, mga kaigsuonan. Apan, atong hinumduman, Roma 8:28. For we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Ang tanan butang gihimo sa Ginoo maayo alang sa tao. To those who love God and who are called according to His purpose. Naay purpose ang Ginoo, mga igsoon, nganong naa ka karon sa kahimtang nga na. Kupti lang ang iyong pagtuo, mga igsoon. Pasalamati ang Dios sa tanan panahon. Mamayo man o sa madili, angay pasalamatan ang Dios tungod kay siya maayo, worthy siya pasalamatan, mga higilang. Lesson number 1, pasalamati ang Dios sa tanang panahon. Tuguti ko niyo, mga igsoon, sa paghatag o pagpasalamat. Introduction ba to? Ang dagan salamat, Hope Channel South Philippines, especially sa atong Communication Director, Pastor Roxy Pido, sa atong Station Manager, Pastor Janster Joe Kalibod, o gato ang Communication Executive Secretary, Ma'am Charm Pamisa Sinining. Thank you kayo sa paghatag og opportunity nga makahatag pud mi dinhi sa mga technical staff o gamay kayo mahigala nga mga mensahe. Dili man ko pastor, gusto daw ko miskuilag pastor, pero kay murag di naman itugot sa panahon. Okay ra untag na sponsor. Manske, okay na sponsor. Mga igsoon, daghang salamat kayo. Sir Janster, Ma'am Charm, Pastor Roxy Pido, sa inyong pagkamayo. Hinatunta nga kining gamay nga mensahe nga among ma-share dinhi, mga igsoon, mudulot ni sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing
ug unahon na. Sa dili pa pod, pasalamatan ako si Rex and Mambing Gonzaga sa ako ang nindot kayo nga attire karon, made in Egypt. Okay. May na lang makasuot ta og kanang sanina ba sa kaning si tawag ani kaning adunahan. Si Rex, Mambing, thank you kayo sa inyong gihatag nga sanina nako karon mga igsoon. Nindot kayo mga higala. Og nakaron diri akong kauban si Ivan Sanes, akong pinakagwapo nga amigo, tong cameraman. Na dito sa likod sa atong control room, Glenn Halasgo, El Paps, Pamisa, Renz, Tawing, dagan mi saluyo mga igsoon. Dagan salamat sa inyong pagpadayon sa paghimo sa bulaton sa Ginoo dinhi sa Hope Channel South Philippines. O kanunay ninyo hinumdumi mga kauban nako dinhi. Kini nga tong gihimo karon na record ni dito sa langit. Ang imong anghel dito nagsulat, Ivan Sanes, nagkameraman, 1 point dito sa langit, mga kaigsuonan. Tanan na to nga mga gihimo din nalista na dito sa langit, mga igsoon. Welcome sa atong ngayong series din sa Hope Channel South Philippines. Wonders of Hope. Wonders of Hope. Mga kahibulungan, mga butang, mga pangitabo, nining pulong, paglaom. Ako akong gihangyo, ako ikaw gihangyo, sa pagdugos tong ulo, magampo ta. Diyos sa mga gamhanan, nining panahon sa kabuntagon o Diyos, kami Ginoo, nagpasalamat sa imong pagkamaayo ka namo o Diyos. Salamat kayo nga bisan kami masalay pon sa imong tubangan Ginoo. Imo gyapon kaming gigugma. Bisan tuod o Dios nga daw trapo kami sa imong tabangan apan imo kaming gikaluy-an Ginoo. Wala mi mahimo o Dios kung wala ka sa amuang kiliran Ginoo. Nagapataliwala niini nga dapit. Salamat Ginoo sa mensahe nga imong ipadangat dinhi kanamo o Dios ining kagabion. Magkatisok sa among tagstag sa kamakasing-kasing una-una. Saluwa kami Ginoo sa mga kalapasan sa ngalan lamang ni Kristo Jesus nga among bugtong manluluwas. Amen og amen. Albito ninyo mga igsoon, kining music ba? Dako na kay ni siya og parte sa akong kinabuhi. Amot lang ano? Akong papa dili musikero, akong mama dili musikero gyapon. Amot lang anong nagkahilig po ko nining musika mga igsoon ba, ganahan ko gitar. Dako kayo mga igsoon og parte na sa kung kinabuhi ang music. Ingon sa akong mama mga igsoon, 3 years old pa kuno ko, nagkanta na kuno ko. Amot lang, wala mo sa ko ibuot ato mga igsoon. Basta proud kay ang akong mama mga igsoon kay 3 years old pa kuno ko, kabalo na kuno ko mukanta. Nahinomdom ko mga igsoon, na edad ko og 14 anyos. Wala gid mi pagkaon. Ingon akong mama ngayong palit sa dito ginamuskaw. Baligdos lang. Kaya wala man tayo sudan. Pagkato na ako sa tindahan, mga igsoon, ingon tindira, ngayong, dili ka mo apil og singing contest. Kanang gitawag nila ba og amateur singing contest ba? Unsa man nati, kanang kantar ka din, kung makadaog ka, kanang tagaan kag kwarta na yun. Kung mabati, labon, wala may bugas sa balay. Uy, kay meron di, oy, balik tragay ko ginamos ti, baligdos lang tibi. Una-una ko may igsoon, while gapauli ko. Sa nga, kung nga, apil ka kung singing contest ba, kay pista man dito o diri. Akong mama may igsoon, wala agad siya kay balo sa akong mga plano. Naman may katong kaset, sa una nga katong tape ano. Unya, ang mga music kay Scorpion. Naganan mo ko na mga igsoon. Naganan ka na mga kanta sa Scorpion. Sa unang panahon, hili ko kanta.
Iwan akong papa nga, nami gitara dito. Pa, tuloy ko gitara pa, be. Siya nga ayaw. Kaya kung makatuon ka gitara, wala na kay mahibalaan nga trabaho. Ikon siya mga igsoon. Siya nga, tagikuan ni da, 14 anyos na ko, wala pag yun. Apilin ko amateur rin. Na may katong CD tape ba? Sa unang panahon bitaw, katubitang i-play karaoke. Unya kay, gusto magi gumapil kay, may nalang to ang kwan. May nalang to ba? Pang, sa tawag gani, pamugas na mo. Dito na ko na yun. Pag-apil sa pagkagabi, apil ko, cool. Haman mo ang tape. Tara, cool, gani cool, pinakauna. Kanta ko magsuon. Katong kanta nga Scorpion. Dili man to pag-amateur na kanta, magsuon, kanta kaya ko. Kanta ko dito. Here I am, rock you like a hurricane. Grabing kanta magsuon sa mga tao. Grabe kabibog yun. Apil mo sila kanta. Unya, wala mo kabalo nga. Kana dahil mapil ka amateur, singing contest. -1 din na. Akong gipili mga ison, dili -1. Grabe katawa sa mga tao mga ison. Di ang nagkanta ko, pero tingog, original mga ison sa, sa kaning Scorpion. Grabe gid kaulaw na ko mga ison. Hayap ako nag-imagine ba? Pagkaulaw, gigisa kong gihimo sa una mga igsoon. Unya, ang nakamayo, kay, first, pagig ko. Ako pag kinakadaog mga igsoon. Grabe kita ako kalipay yun. Kakadaog ko sa amateur sa contest. Unya, dili may nuswat pag kita akong kikanta. Grabe nga panalangin itong mga igsoon. Kabalo mo nakadaog ko? Ako raman po ang kanang contestant. Ako ra isa contestant mga igsoon. Kay ulan man, wala nagabot ang mga contestant man. Ako rin nakadawat gapon. Ako rin gapon nakadawat sa ilahang premyo mga igsoon. Grabe kadaghan akong panalangin. Lipay kay ako mama. Ingon na ako mama. Grabe gyud. Proud lagi kay ko ni munak. Ikaw gyud ang akong paglaom. Grabe gyud mga igsoon. Hangtod mga igsoon nga nabautismuhan ko, kanta ragyapon. Kanta ragyapon. Kanta ko mga kauban sa simbahan sa pulpito. Ingon sa Brad, dire sa ka sa ubos. Kay di man ka pwede makasaka sa pulpit. Siya nga, daw Brad, gusto mo kumukanta, magpabautismo sa ka. Before ka pabautismo, Bible study sa ka. Bible study mga ison. Bible study rin. Balag, Bible study, wala ka paminaw, tulog-tulog lang. Basta na gito nga, gusto yung mabautismuhan. Mahuman lagi ng Bible study ka, mabautismuhan, makakanta na gigo. Nana ko mga igsoon ka, kanabitang, nang gusto ko makatuon og music, siguro gift ni sakwa sa Ginoo mga igsoon. Muna nga, hangtod nga, nabautisman ko mga igsoon, nadan mi grupo, gitawag to siya og G Brothers. Grabe to nga panalangin mga igsoon. Grabe kaya mo nga, ang among grupo mga igsoon, gitawag og G Brothers. Si Brother John Libarnes, nagwali minit sa Makabalan. Grabe niyang announcement. Ingon siya nga, mga igala, mga igsoon, anhigin mo unya ugba sa gabihiya, kaya nga to ang singer, dili basta-basta, G Brothers. Pagkasunod gabi mga igala, grabe kadagang tao. Abi dila kinsa nga G Brothers, mga igsoon. Agay, kay mga yabagon mo din mga igsoon, gikan sa Papre SDA Church. Intro pa lang daan. Bastid na. Yabag na mga igsoon. Mauna nga, di na ko malimtan mga igsoon ang kanang, unsay tawagan ang akong mga eksperyensya mga igsoon sa diha nga nahimo pa ko mga igsoon nga aktibo nga batanon sa unang panahon sa in terms sa music outing nila sa nasa mi outing kanta mi sa NCMC sa atong simbahan sa kaneng sa Central Church. Grabe na mo kadasig may igsoon balik akang yabag nami. Pero dito na ko nakita may igsoon ba, nabisan na yabag ka, dagan madasig nimo. Oh. Kay pag na mo kanta, ang mga kaigsunan dagan kayo, halos sila tanayon. Amen. Nadasig sila may igsoon sa yabag mi. Busa ako ikaw yabag. Unya mawala kanta ayaw ka balaka. Kay daghan kaayo karon nadasig nga
nakapadasig tungod kay yabag makaingon mga kaigsuonan gud may pa na siya ni kanta nga yabag kinig yung mga kuan din mga talented kay no paggamit sa Ginoo. Balag yabag ka mga igsoon. Gamay ang imong gasa apan ipagamit kana sa Ginoo mga igsoon. Hangtod nga wala na gid malipay ang akong mama. Ang akong mama wala na malipay. Kay ang iya ko nung paglaom nawala. Nahimo naman kong Adventista. Di naman ko katrabaho og Sabado. Yani ko sa Gian de Oro para ma-eskwela, nagsakit. Nahimo baging isday. Nasultihan na sa tinuod mga higala. Akong mama, dili ganahan sa mga Adventista. Tinuod na mga igsoon. Hinamdom ko sa diha nga bata pa ko, ang among simbahan, ang among balay at bang simbahan. Muagi na ganito mga kaigsoon at Adventista. Kung siya nga, tuwa na po! Animba na po ni mga Sabrista. I don't know, mga igsoon. Later na ako nahibalaan nga dahil sa dako kay nga rason, mga igsoon, nga nung dili siya ganahan sa mga Adventista. Sa akong kuya, mo yun na Adventista sa kuha. Si Brother Jack Bagares, akong magulang, ikatulog ikan sa mua. Na kadumdum ko, sa diha nga Adventista siya, gikuhaan siya og mga gamit sa akong mama. Ako pa yung isugo, kuha dito ang mga gamit sa imong manoy, tuwa sa simbahan. At ito po ko dito, kuha, bit-bit na ko yung bag mga igsoon. Ang akong manoy, himo mga igsoon sa akong mama nga, giipit siya ba? Aron nga, dili magkapadayan pagsimba. Pero akong manoy, gyapon na hipagadayan ka pagsimba. Naibala niya karon nga ako na Adventista na fugo. Suko kay siya. Grabe niya kasuko mga igsoon. Tawagan ko niya. Siya ngayong, mag-istorya ta, mo anak ko das Cagayan de Oro. Kuy, wala madugay yung mga igsoon. Nilakaw man ko. Pagbalik na ko sa balay, ang akong mga saninan, nakaimpake na. Nakaimpake na may gala. Usagid gabag. Pag-abot na ako. Ingon siya nga, kung dili ka mauban sa kuwa sa inita, wala naman kay pulos. Imbis ikaw ang akong paglaom nga hawas mi sa kalisod. Saan naman nakaroon? Nga di na makakatrabaho. Di na ka makasuporta sa mua. Muuban ka sa initaw, kauban na yung papa dito, timbangan na yung papa dito, kay mag-uling ta. Kapoy na kay mag-uling, uy. Kapoy yun. Aparo lang mo. Kapoy kayo. Karon, gayahay naman karon, kaya naman kitong ubin. Nga sinsuhon ni mo, ibutang. Sa unang panahon, magbangag pa mga igsoon. Bangag. Naman kaya po na karon. Magbangag, bigdaho kay sanan. Daw amo na sa ditong butangan ng mga kahoy, daw dagkutan. Butangan na ditong mga tambunan to mga kahoy og yuta. Hashtag yun, 24 hours mga igsoon. Dili to nimo pwede matan tulugan. Kay pag ana do sa yuta agoy maugdaw mo to kanang uling mga igsoon. Imagine na ginako tanan. Kumuban ko sa initaw karon ani. Dili ko makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ninamdom ko sa ingon sa akong elder. Patay na karon, Elder John Libarnes. Ingon siya ngayong. Muna yung giingon, no? Kung gusto ka madasig, uban og pagpatakod sa mga taong dasig. Sa gusto ka madasig yung hala, uban sa mga taong dasig. Kung gusto ka mahimong milyonaryo, hala, pangayog advice sa mga taong milyonaryo. Kung gusto ka nga moadtog langit, hala, uban sa mga tao nga gusto po maadtog langit. Kung gusto ka mahimong dautan, siyempre. Ato ka dito. Mga taong dautan po. Pakig-uban sa mga taong madasig ka mga igsoon. Kung gusto ka madasig yung uban sa mga taong dasig, ay pag-uban-uban ang mga taong mga palaki, palahubog, mga palainoy. Gusto mo ka matug langit, hala, uban dito. Listen mga igsoon. Tanawa karon ang imong gikauban sa imong kinabuhi. Imong partner ba? Mutabang ba na siya? Nga makadto kag langit? Kung ang tubag, oo, maayo. Pero kung imong una-una, ang imong kauban karon, dili gini makapatulod na ako padulong sa langit. Think twice, mga higala. Huna-hunaan na sa makadaghan.
Kung muban ko ni mama ani, wagid ko ani. Di ko makapadayon sa akong pag-eskwela. Ingon siya, nak, sa akong pagpangalagad. Ingon siya, nak, kung dili ka mauban sa ko karon, hunahunaan na lang, wala kay ginikanan. Ay, grabe. Huot akong dugan mga igsuon sa gisulti ni mama. Grabe gid kaot. Unya kamulos ang pamilo dito, kamulos ang pamilo. Kilakaw ko mga igsoon. Akong gibiyaan ng akong mama. Kamulo mga igsoon, nasa akong ipadulong. Giadto ko sa simbahan mga igsoonan. Dili ko makalimot. Miyerkules. Giadto ko sa simbahan mga igsoon. Nagluhod ko dito mga igsoon, ayaw ko giya sa Ginoo. Ingon ko sa Ginoo, Ginoo, I will still choose you, Lord. Akong gibiyan akong mama dito. Wala na ko'y mama. Dili sayo wala mama mga igsoon. Dili sayo nga wala kay ginikanan. Nga mo suporta sa imo ba? Pero dako kaya kong pagtuo mga igsoon nga. Bangan ni ko sa Ginoo. Una nga, nagluhod ko mga igsoon. Nangay kong tabang sa Ginoo dito sa simbahan sa Pafre karon. Wala na may Pafre karon. Demolis naman. Iyon ko sa Ginoo, nangayaw kong pakingsaad sa Ginoo. Ginoo, kung imo kong gamiton, Lord, palihog. Use me in music ministry. Balayon na akong Ginoo, mukanta ko, balak yabag ko. Akong saad sa imo Ginoo, magpadayon ko sa music ministry. Una mga igsoon nga, pagkasabado, dito na din ko mga igsoon, kaya patinog ko tunga dito mga igsoon. Ingon siya na, adre si Padre Yoyong. Ingon si Padre Libarnes, na adre si Padre Yoyong. Gilutos niya sayang mama, o sayang ginikanan. Tapot lawas na ginikaron mga igsoon, ang iyang gidalawa pag giniligo-ligo ni. Ano ko pagligo mga igsoon, nga mo ko'y balay. Wala man po ko'y mga sanina, kaya gidalat na sa akong mama. Unsaon mga ito ni si Uyong mga igsoon. Kabaluhan mo sa netabo mga igsoon. Naragi pataas o kamot. Ayaw ka ba na kabadyong palitan tagas sanina? Ayaw ka ba na kabadyong kay suportahan ka na mo sa simbahan. Badyong wala kay puyan. Tito ka puyo sa mua. Salamatan ako kayo si Ate Dibura Balatiko. Salamat kayo tingin mo kung gisagop sa mga panahon nga. Wala ko'y ginikanan. Nagpuyo ko sa ilaha mga igsoon, ila akong ipakaon, ila akong gisutan, ila akong ipaeskwela mga igsoon. Dito na ko mga igsoon na unang na tagbo kining pulong paglaom ba. Nga bisan tukunog wala kay mama. Akan na bitong gisaligan na gini mo ang Ginoo ra gid ba? Wala na gilain. Baala na ni. Basta kay sakto ako gipili, giuna na kong pili ang Ginoo kaysa sa akong mga ginikanan. Bisan tunog sakit mga igsoon apan. Sagdi lang. Ang Ginoo gyapon mag-auban. Hangtod mga igsoon, nakatrabaho ko. Sinasara ko naabot mga igsoon, at kong Cebu, kapalig na po ko din eh. Na ako'y grupo, kanta mi mga igsoon, mag-serenade mi, mag-service mi patay. Bisan asar mi nga patay mga igsoon, at tuan na mo, balag din mi imbitaron. Uban sa Kito Glory Singers. At tuwag mi dito. Makita na mo na nga, naipatay diya. Hangyon na mo na nga, te. Pwede mo kanta, te. Kanta lang, 5 kanta. Kanta mi dito mga igsoon. Unya, magserenid niya kadakadlawon mga igsoon. Kada Sabado, before magsimba, serenid to na mo mga kaigsunan dito. Nga wala nag-backslide na. Sige, may kanta mga igsoon. Akong kasing-kasing nagyapon sa akong mama. Kayong ko ba nga, may paning ubang tao, kaya ako pahang kantahan. Ako pag sila akong ampuan. Ako ang mama ba? Kumusta ka to akong mama? Wala gid na ko sukad makantahi akong mama ug akong papa.
Nagyapon diplonging sa kung kaugalingon mga igsoon kasing-kasing nga. Unta mabot ng panahon. Na ako untang kantahan ug ako untang ampuan ng akong mama ug akong papa. Grabe na akong struggle mga igsoon. Maibot gid ang panahon nga nakakuan ko naka-gain ko kusog nga tuwa na ako mama dito, guys. Magsige ra man taw kanang si tawag gani kaning kanta sa ubang tao. Hangyo tabi mo kanta sa tutok ko mama. Sige. Kadlaw ni mga igsoon kanta mi dili ko makalimot sa kanta mga igsoon. Nagunahon ako nga napasaylo na ba ako ni mama ba? Yan narabakot to katuig nga wala ko kontak-kontak nila. Lafi pagduduha mga igsoon ba kay basin dili ko blihan sa akong mama. Pili yung kanta nga kanang tas-tas. Mangandam ta kanuna sa atong kinabuhi kay basin nunya muabot ang kamatayon. Mga buhat kaniadto atong usbon karon ang huna-huna pagputliun sa langit nung paghandog. Magmatarong ta sa adlaw ug gabi. Dugay kay migi ablihan sa mama mga igsoon. Patay wapay ko mapasaylo sa mama. Kung inahan lang madala sinapwang sa panganod amahan anak masudong mo baba dili na isa kanus apa amahan na nakinahan tagsa-tagsag kaluwasan usa magmatngon sa tanang panahon sa angay tang buhaton ang tarong ka sa adlaw ug gabi aron kita mahimong maputi. Ako mama din mga igsoon dito sa pertahan mga igsoon. Naghilak po siya. Nagmaminaw siya ang anak ba nga nagkanta. Sa diya mga igsoon nga, giablihan, alipay ko yes. Giablihan ka ni mama. Pag-awas ganyan mga igsoon, ako siya gigakos. Sorry kayo ma. Mud kay ako magaginanglan, ginagurpiliyo na ko si Kristo, ma. Mauna nga, nangayog pasaylo sa akong mama mga igsoon. Nagpinasaylo anay may duha mga igsoon. Lipay kay ko, yes. Wala na gyud ang tunog sa akong dugan nga napasaylo na gyud ko sa akong mama mga igsoon. Abi bitaw ninyo? Kung boto na hunaon. Lisod ba na mga igsoon, nga mga ikagpilot, pasaylo sa imong ginikanan, kung nakay garbo sa imong kinabuhi, kaugalingon. Pero nagpaubos lagi ko mga igsoon. Pasaylo agi ko ma. Kayon saon magin ma. Kabalo mo, unsay akong greatest achievement sa akong kinabuhi? Wala man ko'y nahuman. Akong greatest achievement mga igsoon, nga akong nakantahan na akong mama. Dili lang kay kana. Ang giyo ko sa akong mama, okay ra mag-Bible study ta diri ma, ngamo ni Papa. Siya nga, okay, sige, Bible study ta. Putoy, grabe na ako mga igsoon nga achievement sa akong kinabuhi nga. Ako mismo ba nag-share sa akong mama o sa akong papa? Kung saan kamaturan mga igsoon. Hining Bible study mi. Siya nga, ma, unsa man ma? Naka, pasong naging mo ba? Nga diligid ipakahawan ng baboy ma. Kay makadaot lagi na sa to lagi.
Siya nga lagi nakba. Kasabot gid ako mama. Ikaw pa, okay ra ka pa, kasabot ka pa. Sakto gid ay. Usay ra mo mig kaog baboy nak. Pagkasunod topic Sabado na sad. Nya ma, kabalo na ka ma. Kasabot na mo ma ang tinuod anay ko pala Sabado gyud. Siya nga grabe gid tinuod gid nagbang Sabado gid ay ba? Ingon papa nga adu kay ra mo kabalo nga kuan kanang Sabado kay sa una atong balay ba ito sa kanang kuan sa Kalakapan kay atbang ba ito simbahan nagigwali dito. Unya usahay kay makapaminaw man ko muna nga kabalo na nga Sabado. Ay salamat. Pagka-ending na. Unya ma, pa na may bautismo ugma. Apil ta bautismo? Nga si mama mga igsoon nga dili lang sa. Dili lang sila bautismo mga igsoon kaysa gyapon. Dili gyapon sila ganahan sa mga Adventista. Naay dako kay nga rason mga igsoon nga dili ilapon na. Mao na nga bisan tuod mga igsoon. Og wala nagpabautismo ako mama apan nalipay ko nga at least natamnan ang ilang kasing-kasing mga igsoon. One time nakatulog ko sa balay. Sabado na ko, gipukaw ko niya. Isang anak, mata nanak. Kay Sabado ra ba karon, musimba ra ba ka? Ay, salamat kay Lord. Nakatong akong kanta dito. Katong akong gihimong nga Bible study. At least na ay gamay kay nitubo sa kasing-kasing sa akong mama. Ug manghinaot ko og dako kay akong paglaom nga butang panahon dili man karon. Katong gamay nga mensahe nga natanong sa ilang kasing-kasing. Hopefully mga igsoon kauban sa balahang espiritu. Tabangan sila sa Ginoo nga makadawat sa santos nga bautismo mga igsoon. Unaha og piliya si Kristo mga igsoon sa atong kinabuhi. Daghang mga kahibulungang mga butang maabot sa imong kinabuhi. Trust me. Tuwi na lang ko mga igsoon, I've been there. Ako na nang naagian mga igsoon. Gibiyaan ka, gitalikdan nimo imong ginikanan tungkol ni Kristo, di ba na basta-basta. Pero wala ko pasagdi sa Ginoo mga igsoon. Unaha gid pagpili si Kristo sa imong kinabuhi. Kay ang Ginoo nay bahala mo drive sa imong kinabuhi mga igsoon. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsoon, mga inahan, mga anak ug mga kag ilang mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon, and that is a promise. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga layman, mga kaigsoon nga mibiya sa ilang balay, mga igsoon, mga amahan, mga anak, gibiyaan ang igsoon, gibiyaan ang amahan, gibiyaan ang inahan, ako mga anak, ug ang uma nila makadawat og labaw labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Natin sa promise mga igsoon. Ayaw gabalaka. Piliya si Kristo mga igsoon. Bisan pag isalikoy ako sa akong amahan o akong inahan, ati manon ako sa Ginoo. Mga higala, that is a very good promise mga igsoon nga dili kita pasagdan sa Ginoo. Wala ko pasagdi sa Ginoo mga igsoon. Gitagaan niya ko og tanan akong panginhanglan. Dili basta-basta. Kabalo mga igsoon, when I was 17, hayap ako nakatunog gitara ba? Grabe na gid, City News, hayap ako nakatunog gitara. Pero ayong Lord, gamitan lang ko sa music ministry, Lord. Himuon ako ang tanan. Pag-abot na mo sa music ministry, nanghayon na sa Ginoo. Please, tagaik og mga kanta. Dili ba sa yun mag-compose mga igsoon? Pero wala imposible sa Ginoo. Tagaan ko niya mga kanta mga igsoon manindot. Mga tsada kay nga mga kanta. Agoy, kung wala na diri sa Hope Channel, no? Wala kay ninyo na paminawan. Pero ang nakapaminaw mga igsoon katong mga taong nasubo. Panahon nga sila namatsyan sa serbisyo sa patay, mamong kantahon mga igsoon. Ug dako kayo ang panalangin na gihatag sa Ginoo kanamo mga igsoon. Ang kanta nahimo silang napanalanginan mga kaigsuonan. Naay panahon nga usahay mo tulo ang ilang luha tungod kay grabe kuno ka powerful ang maong mensahe sa awit mga higala.
siguro, nganong naako diri karon mga igsoon, diri sa Hope Channel South Philippines, tungod kay sa akong saad sa Ginoo, nga magpadayon sa pagbuhat sa music ministry. Siguro mga igsoon, na doon dakong purpose akong kinabuhi. Mauni siya ang purpose akong kinabuhi mga igsoon, nga mo serve ta sa atong buhi nga Dios, nga sa matag talento nga gihatag niya sa ato, babalag ginagmay lang bitaw. Kini ako ginagmay ra man gani akong talento mga igsoon. Ginagmay ra gid kayo ni ba? Ang atong istorya ko ni Teacher yung pwede ka nga kanang kuan kani gamito na to ng imong kanta para sa atong team song karon. Ay, it is a great opportunity nga mahatag og kanta mga igsoon. Nangayo din ko sa Ginoo, tagayog kanta Ginoo para sa team song. Itagan niyo nang madunggan niya sa team song ang title Laom. Laom uban sa matamis mong pahiyom. Adlaw mo sidlak ilisan nimong mga hilak. Bisan yamiran sa uban, si Jesus kanimo makiguban, ayaw kawad isa paglaom. Thank you kayo, Kyrie, Shooty Boy, sa pag-arrange sa maong kanta. Ang panalanginan ka sa Ginoo, Shoot. Dili bang ko parehas kamayo ni Sir Janster Joe Calibur. Dali kay Sir Janster, piano pa lagi wala, gitara. Mo-arrange sa mga kanta, grabe yun. Apan kining ako ang gamay nga gasa nga gihatag sa Ginoo kanako mga igsoon. Ako ning gamiton alang sa paghimaya sa iyang ngalan. Mag-serve ko mga igsoon diri sa Hope Channel sa Philippines. Mag-edit ko og mga kanta. Muna akong parte mga igsoon alang sa pagsabwag sa mga bilita pinagi din sa media ministry. Kining gamay, this little gift nga naasa ko karon mga igsoon, ako ning gamiton for the glory of God. Matod pa sa mga kanta. Little is much when God is in it. Labor not for wealth or fame. There's a crown and you can win it if you go in Jesus' name. Og mao kadto mga higala, ang akong istorya. Unta, maghahatagan ninyo og kadasig. Maghahatagan nato og kalipay mga igsoon, og assurance atong matagusa sa atong kinabuhi. Nga dili ta mabalaka, tiliran sa Kristo sa atong kinabuhi. Biyaan man ta sa tanan, 100%. Dili ka biyaan sa atong Ginoo, mga higala, mga kapaglaom, mga kaigsuonan. Mayong gabi, ang Ginoo unta magapanalangin kaninyong tanan.